Welcome to Born to Praise TV channel. We are created to give praise and worship. Bisan kanus ang
gibudian ang Ginoong Jesus. Mikuha siya sa pan o human, nagpasalamat, ipikas-pikas niya kini og miingon, mo kini ang akong lawas nga alang kaninyo, buhata kini sa paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa og miingon, mo kini ang kupa sa bagong kasabutan sa akong dugo. Sa matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kaya sa matag kaon ninyo niining pan, ug sa matag inom ninyo gikan niining kupa, isangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa iyang pagbalik. Atong iisa ang pan, mag-ampo ta sa liusang mga pag-ampo sa inyong hangdapit, diha ka mo nagbarog uban ang presensya sa Ginoo. Langit na mong amahan, diha si mong trono sa kaluwasan, amo kag gibayaw Ginoo Dios ni mga orasa sa imong pagkamaayo. Personal Ginoo Dios among gihatod ang among kinabuhi diha kanimo Lord, kay ikaw man ang tinubdan sa tanang mga butang. Dawata Ginoo ang among pag-lift up Ginoo Dios ni maong pan nga nagsimbolo sa lawas ni Kristo, ug iyang gi-paid off ang tanan Lord God that was 2,000 years ago Ginoo Dios. O kini among gihandom Ginoo, o kini ang pinaka-importanteng butang nga gibilin Ginoo Dios sa iglesia, ang matag magtotoo, ang matag sumusunod, ang matag believers o God, hallelujah, nga nakabaton sa imong saad Ginoo Dios. Muhandom kayo niini Ginoo, kay mao kini dakong kahimuan o God, hallelujah, mga maalim Ginoo Dios, pinaagis mga labod ni Jesus Christ na naayo kami Ginoo. And Lord, we fully surrender in your authority, O God, because you are the God who is the great physician, Ginoo Dios, nga muhimo, Ginoo Dios, sa pinaka-imposible butang sa mga tao, Ginoo, apan posible diha kanimo, Ginoo. Diha sa imong tronong grasya, Lord God, among gibayo, Ginoo, kining pan nga nagsimbolo sa kinabuhi sa lawas ni Jesus Christ, Ginoo Dios, na si bisan kinsa nga mukhaon niini, dili ug dili na gutumon, si bisan kinsa nga mo-partake niini, Ginoo, dili na uhamon. Salamat Lord sa imong gugma ug sa imong saan Lord God sa imong magkinabuhi. Sa samang paagi Ginoo, among giisa Ginoo Dios kining kupa sa kaluwasan. Behold the Lamb of God who cleansed away the sins of the world, in the mighty name of Jesus. Dalaygon ka sa walay katapusan, for without the shedding of the blood, there is no forgiveness of sins. And thank you, Lord God, nga ikaw ang Diyos, Ginoo Diyos ng hinglo, Ginoo Diyos sa amo ang kinabuhi, from glory to glory, from inside and out, Ginoo Diyos. Hallelujah. Salamat kay Ginoo imong gi-vanish everything Ginoo Dios, O God. Gisulban nimo Ginoo ang mga dako kay problema Ginoo Dios sa kalibutan, O God. Ug nagpasalamat mi nimo Ginoo Dios tungod kay ikaw ang Ginoo naghalis sa mga kinabuhi, O God. Salamat Ginoo Dios nga ang i-partake Ginoo Dios kining dugo sa kupa sa kaluwasan Ginoo Dios. Maangko namo Ginoo Dios, O God. Hallelujah. Ang forgiveness Ginoo Dios. Then Ginoo nakita nimo Lord God ang tanan Ginoo Dios naa kanimo karon. Salamat Lord as we surrender everything unto you Ginoo. Walay sama kanimo among gibalik kanimo ang lubog ng himaya Ginoo Dios. Tungod lamang sa buhingalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas o Ginoo. Amen o amen. At tungtunganan sa pagpartake ang Panginoon ng Ginoo. Panginoon ko, namupuyo
Thanks for watching. Like, comment, share, and subscribe. Born to Praise TV channel.